sa kadalanan, imong ngalan gihisgotan. Tingog nga prangka, pulong nga tinuod dili malimtan. Sa kasakit ug kalipay, imong dughan puno sa kaloy. Gipanalipdan nimo ang katawhan, batok sa kahadlok. Sa matag lungsod ug baryo, imong ngalang gisinggit. Sa mga nangandoy, imong kamot maoy gitanyag. Imong tingog gisanyaw sa kabukiran ug kabaybayonan. Dili kahadlok ang gidala, kundi ligugma ug paglawom. O Amahan sa katawhan, imong gugma walay kinutuban. Tunggod nimo mitindog kami nga malig-on, di matarog. Gikan sa Mindanao hangtod sa tibok kalibutan, gihigugma ka Rodrigo, among haligi among paglaom. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Bisan sa unos sa kontrobersya, nagpabiling kang ni Baro. Dili ka mo ikyas, bisan pa og daghang musupak. Ang masa nakakita sa imong tinud-anay nga gugma. Bisan unsa pa ilang isulti, ikaw gihapon ang giila na mong amahan. Ikaw ang tingog sa mga walay tingog. Ikaw ang panagang sa kapus nga nangandoy, sa mga lumulupyo nga nagantos sa kahadlok. Imong ngalan nilang gisampit sama sa usa, kabayaning nga buhi. Haligi sa katawhan, imong gugma walay sugdanan. Tunggod nimo mitindo kami nga malig-on, di matarog. Gikan sa Mindanao hangtod sa tibuok kalibutan, gihigugma ka Rodrigo, among haligi among paglaom. I am here. Why? Because I am ready to start my work for the nation. Sa mga mata sa katawhan, imong pahiyong nagpabiling ang imong sugilanon. Sa among dughan magapadayon, dili kalimtan, dili palungon. Ang gugma sa kalibutan, alang kanimo Rodrigo Duterte, among amahan. That I was elected to the presidency to serve the entire country. I was not elected to serve the interest of any person or any group or any one class. I serve everyone and not only one.